Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Atong padayong ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan. Atong iampo nga unta ang atong mga leaders mosunod unta sa panag-iingnan sa atong manunubos nga si Hesukristo kansang mga dagkong pista gisaulog karong buwana sa Nazareno dito sa Manila, sa Quiapo ug sa ato dinhi ang umaabot nga selebrasyon sa Pista Senior. Ang ato unta mga kasing-kasing mapahiuyon unta sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ikaw ang tig-iwag sa tanang nasod. Patagamtama ang imong katawhan sa kanunay kalinaw. Padanaga kanamo kadtong masiga nga kahayag nga imong gibanwag sa kasing-kasing sa among mga katigulangan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pay taw nga nakakita sa Dios, apan kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug maghingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios, ug ania kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang Espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban, nga gipadala sa Amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma, anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Gihingpit dinhi kanato ang gugma aron unya sa adlaw sa paghukom mahingpit ang atong pagsalig, kay ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan sama man sa kinabuhi ni Kristo.
Walay kahadlok diha sa gugma, ang gugmang hingpit, magwagtang sa tanang kahadlok. Busa, kun mahadlok gihapon ang tao, wala pa mahingpit ang iyang gugma, kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ang tanang nasud sa yuta, Magsimba kanimo. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakpan. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pangulo, magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba, magdala og mga halad. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kun magsangpit siya, ug sa nag-antos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus, luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay dayon ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan o gipauna ngadto sa Betsaida nga didto sa tabok sa lanaw. Gipapauli usab niya ang mga tao. Tapos siya makapanamilit sa iyang mga tinun-an, mitunga siya sa usa ka bungtod aron pagampo.
Pagkasawumsom gayod ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw ug si Hesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang paggaod kay sungsungon man ang hangin. Sa pagkakaadlaw na giadto sila ni Hesus nga naglakaw sa tubig. Mulabay lang unta siya kanila apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-huna sila nga kadto usa ka multo. Busa nanyagit sila tungod sa kahadlok. Apan miingon dayon si Hesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Unya misakay siya sa sakayan uban kanila ug milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinun-an ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan. Ang ilang hunahuna wala makatugkad ni adto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa nindot nga makutlo nato diri sa unang pagbasa kining pag-ingon ni San Juan nga ang tinuod nga nahigugma or ang timaan nga kita anaa na sa tinuod nga paghigugma mawagtang di ay ang atong mga kahadlok. Wala na tay kahadlok ba? Kay ang kahadlok kuno nagpasabot man na nga doon na patay giatubang nga silot. Pasabot na pay umaabot nga silot sa sala. Nya wala pa ta mahingpit sa paghigugma. Lingyay mong tupad. Ing nawa ka mahadlok anang imong naong. Wa mo mahadlok sa inyong naong. Hadlok matiguang, hadlok mabati ang naong, hadlok mahimong katawanan, hadlok na biay-biayon ang naong palandaan. Wa pa nay labot sa atong estados kinabuhi. Ug ang mga tao nga imo kunuhay in quotation gihigugma. Naan sa kay kahadlok nila, hadlok kang mobiya, hadlok kang nga masakit, ug labaw sa tanan hadlok nga mamatay. Anay magsigig paampo nako pader, iampo in taon ng akong mama nga maayos iyang sakit. Nako pilay edad 89, nako ayaw na lang na. Kapuya iampo anang 89 years old nga maayo sa sakit. Hangtod 89 na ang edad, ang imong pangayoon maayo ra gyapon sa sakit. Grabihan nimo no. Dili pa jud ka kadawat. Ana ba? 94, 95 na edad, maglisod naglakaw, hala bit-bit anang tubig kay pabinditahan kay mo iyang imnon para maayo ang sakit siyang tuhod. Nako pastilan, ay napagdaan ng tubig ay. Mamasin pa gyud ba? Wa pa gyud ka matagbaw sa gihatag sa Ginoo nimo for 90 years. Sige lang yapon kag pangayo. Panghatag na ka, di ba? Panghatag na. Kay kana manggong nahigugma, manghatag mangguna. Ni ang taong manggihatagon, way kahadlok. Kinsa may kasagaran yung mahadlok, kana magsigig tigom. At tanawa, magtigom ka, di ba? Sugo di ka gunahon, di ba kanilungkabon, magunahon na kasi mong kural, mubo man ni kaya mong kural, oy, ako ning patasan. Mag-anam na taas. Kanang kural, kasagaran yun, kanang kural, di inon sa tanang higayon, kanang kural, pagpakita gina nga nahadlok ang tag-iyas balay. Na ako'y naagi ang balay nga
naa siya daghan kay mga tanom o mga kanang mga tanom napagani gyud mga pinya, napay mga orchids, napay kani mga tanom bitaw nga ornamentals nga mga mahal kayo. Pero ang iyang balay daplin sa karsada, wa gyud koral. Why koral? Akong gipangutan na kausa ang katong nag-serve dito kay man may magka-istorya sa tagiya nako. Ngano man ni koral way nangawat siging kawat pa dire. Nako niya sa iya raman sang butangan og balik. Moingon raman sad siya, para sa to nila. Di ba? Ang inyong balay na koral. Mga buangon mo. Doon na sa ilaing meaning sa koral nga dili bungas kahadlok. Unsa man pagtabang sa atong isig katao nga dili matintal sa pagbinuang. Mutabang ka ba pero andam kang moable sa imong koral kung naay manuktok. Dili kay nangural ka kay dili ka moable sa mga wa nimo magustuhi. Andam kang moable sa tanan nga manuktok sa inyong pultahan. Kana mo nay koral nga makapalangit. Pero kana ganing koral nga di jud ka gustong moable og kun moable butangan din nimo no trespassing, beware of dogs. Kay imo yung ipapaak sa ero o imo bakang pusilon basta mo kat or mo sud sa koral. Kana makapa-impyerno na kahadlok na kana sang magsigig pakolor anang buhok sigig pintal anang naong kana kahadlok yapo na kahadlok mga kahadlok ba wap agid kay gugma panumpay anang mga kuko kanang mga pilok sumpayan, grabiha, bisag pilok na gamay na kadip na hapit makita. Sumpayan, pagyod ka na, mga kahadlok mo na. Kanang magsigig patato, daghang ing patato. Mga kahadlok ba nga, di na kumuin sa among barkada, di na kumuin sa akong mga kaberks. Ang bisyo, kanang bisyo, inom, sugal, panglaki, pangbabay, kana pangurakot, kahadlok yapo na. Kinsa maroy minus og kahadlok sa atong mga politicians, Marcos Group, Duterte's Group, o Dilawan, Pinklawan Groups. Kana bang murag relax sila ba? Dili kay sila daghag gibuhat nga murag ratul-ratul ba? Kinsa man, Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan or kamo nalay analyze. Nga nindot kayong pilio nato nga masunod natong leader sa atong nasod kanang way kahadlok. Kanang way kahadlok ba? Kay kana laging kahadlok, wa nay gugma. So kanang mga taong way kahadlok nga mo butyag yung unsay iyang baruganan, musultig yung unsay iyang nakita nga kamatuoran. Kana angayan ginang mudas nasod kay duna nay gugmas nasod. Pero kanang luos lag pamakak, luos lag pangilad, daghan kay gisulti, way kamatuoran. Ang isulti niya dili mo'y mahitabo inigbuhat. Ay di nataana nila ang ilang grupo kay wa man ay gugma para sa nasod. Ang gugma ana para sa kaugalingon. Karon gani wa masulbad kadtong mga insertions niadtong 2025 gitawag nila the most corrupt budget 2025 nga budget karon sa 2026 na gipistahan na sa komentaryo nga ang gipang insert og balik nga dagko kay stanag adjustment pag humans by cam ang mga ayuda na sad mga ayuda kana bang mga discretionary budget ba ang mga unprogrammed ingana mga ayuda mo na say gipang insert og dagko kayo ang gagmay non kayo
kadtong mga programmed, kadtong specific yun nga para sa mga kaayuhan sa tanan ni gagmay, pero ang didagko ning saka na sagbalik gipamun-an og tag 20 billion, 50 billion, tag 10 billion ang gipangpuno ang mga ayuda. Kana bang dali ra kay panghatag-hatag sa mga politicians. Pasti lang paita. Lain na sa ning trillions ang mawa nato kay mangutang baya kunutag mga around 2 trillion aron makumpleto ang budget nga 6.7 something trillion. Unya ang mga 2 million ana utango na sad nato. Unya ang kurakuton ana naa sa mga 2 trillion. So mangutang ta para kurakuton. Kinsa may nangurakot, wa pay nasakpan hangtod karon. Pero naay korupsyon, pero wa lang gyoy nasakpan. Unsa may inyo anang analysis? Wa may napriso nga matawag nato gyud mapinpoint nga mao gyud utok sa korupsyon. Pero naa ang korupsyon. Tungod na kay kani manggong way gugma dili sa na kapuyo sa kamatuoran. Ug unsa may hinungdan nga wa tay gugma, wa tay connection sa source of love. Matud pa diri sa atong unang pagbasa, kun ang Dios nahigugma kanato niining paagiha nga nagpakamatay gid siya para nato, kita sa dunta mosunod sa tataniya. Ato pa connected ta ba sa iyang kinabuhi? At tanawa si Jesus sa atong ebanghelyo, humanyag pakaon sa mga tawo nga iyang gihigugma, iyang gipapauli, kay busog naman ang iya sa mga tinunan, iya sang gipasakay sa sakayan. Ngano man siya mukuyog? Kay magampo siya. Nakig-connect siya sa iyang amahan nga iyang gihigugma. Tanawa ka mo dire, mo seryoso kog wali. Ana dayong ana dayong. Masama mo din nang ampo o nang atog. Nganong mudungoy man dayon, mo ana man dayon. Maklaro man, abi ninyo di mo makita dire, kita kayo. Ang pag-agas na sa inyong laway mo iwa pa na ako makita. Di pa magana makita. Pero ang pag-ana sa inyong mata, klaro kayo. Unya mangita gyud mo kanang bang i-entertain gyud. Si Kristo didtos bungtod nagampo. Og nakita niya ang problema. Kani bitang taong maampuon, makakita na sa problema o sa solusyon sa problema. Pero kanang taong dili maampuon, di sa na siya kakitag problema nga katilingbanon, nyawasan na siya solusyon. Lingiyay mong tupad, kablita og natog, na unsa roy problema sa atong parokya. Sige, kablita ba? Unsay problema? Dili mana salat ang problema. Ang problema wa tay kumbinto, gubaon atong kumbinto, nya wa patay napatay CR, napatay bell tower, napatay adoration chapel, nya patay kanini ang mga lingkuranan nga ato pa ni ilisdanan kay gubaon na to apagitay CR sa minteryo nga ato pang trabahoonon, napatay himuonong mortuary ana. Mo ni atong problema. Unya unsa may solusyon? Kusga. Kana kapila man ta mo palit og slot. Matod pa sa akong amiga, padir nakapalit aka ni bisita dire ba online parishioner na to. Proud gyud kay siya, padir nakapalit na bi ako sa imong slot. Ako kanusa man siya 2 years ago. Ko oy ayaw sa taon oy kanang ipaspas na nagdite unsa man day padir ang pagpalit nako kun mahimo kada gyud semana palit og slot kada semana tagpila man ang slot padir 100 kana ra di ay bisag kada adlaw nako hilas bi animo puy ina 100 naman day ko no pwede ra ko dog kada adlaw lingay mong tupad ina ka-afford kag kada semana 100 ina nakada lang semana 100 kaya dili
Ayo lang ng ngab-ngab ng baba ninyo. Congratulations! Kung makaya, ako mong i-update sa atong halin sa lahat para makaibaw mo nga bisan tinuod o di kayo daghan ang magsigig palit. Kita din hindi kayo tadaghan pero ni irog-irog ba gyud. So ang atong halin karon sa Grace nga slot niabot nag 164,504 ka slots, napay 535,496 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 307 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC, dako-dako ron ang halin nato sa PPSC, niabot og 91,237. 8,000 na lang 763 ang available para ni sa PPSC Part 1. Yang mahurot na ni ato na sang dugangan kay para na sad ani ang kanigong atong unang 100,000 nga PPSC para ni sa atong katong mga immediate nga mga repairs ug uban pa atong gitargetan ana. Karon hapit na mahurot, nahuman-human sa atong mga gauna nga mga panginahanglan. Karon kanina sang niya bell tower, CR, nya adoration, nya ato dayong isunod tingali ang katong mortuary. Ato na lang nang usahon og budget og kaning atong pultahan, kaning ato ding pultahan ilisan ni nato na og kahoy aron mo ibalik to natong sa una. Ana no? Ato na nang usahon og package nya atong tan-awon kon laon sa na sa slot nga atong himo niya i-appeal nato ning lingkuranan. Usa na ni sila ka package. Part 2 na siguro na. Ako kibaw ako pa man gipanguha ang costing ana no. Na maluya ra ba ding mga naong na nasa dela apit nanta mahurot. Ayan lang mo ana. Ura magwa diri sa sunod kung ano niya to atong finance ato niyang i-report diri og pilay atong unsay result atong sweet notes nga concert. Pero ang sobra hinon ato mga igsuon atong gisod sa atong operating og sa atong mga slots. Amo sa ning dako-dako nag-increase atong gisod dinhi ang sobra ba sa katong sweet notes na sobrahan man tag mga around 900,000 sa sweet notes human sa tanang mga expenses. Mga 2 point something basta ako tato isulti niya mga 2 million kapin ang atong gross nga gikuhaan sa tanang expenses, mga 900,000. Pakpaka na to. Salamat kayo. Net na siya. Very good ha. Nga ang atong DPR ni daghan na sad 28,566 na ang atong natigong nga slots. Equivalent na nig mga 48 kabalay ang atong mahimo. Karong adlaw magsugod na ang pagtrabaho sa mga balay. Pakpak. Salamat diay sa atong General Assembly kagabi. Congratulations sa atong mga leaders sa mga organizations, mga chapels, ug apil na sa atong mga barangay officials nga nitambong yun gabi. Sugod alas 7 sa gabi hangtod mga alas 10 sa gabi. Grabe kayo no? Ubay-ubay kita dinhi. Nya hinaot nga ang atong naka-elect na punta karong Domingo ato tong i-install ang atong mga bag-ong leaders, chairman o vice chairman sa atong Westis. So appeal na ang youth. Pero gabi ang atong gi-elect ang Westra, Worship, Education, Service o Temporalities. Pero ato niyang i-install karong Domingo, appeal na ang Youth Committee o ang Social Communication Committee. So, hanay na ang atong structure sa management dinis parokya. Tuloy-tuloy na ang atong
paghimog mga kalambuan o ang ato lang yung buhaton maghigugmaay lang kita. Ayaw kahadlok og palit og slot. Ayaw kahadlok pagsakripisyo sa imong kwarta para ipalit og slot. Kay kung para na sa Ginoo, kung para na sa simbahan, balikan Diyos Ginoo. Mao na diri ningon nangahadlok sila kay wa gid sila kasabot sa nahitabo sa pagpakaon sa mga tao. Kamo nakasabot mo na tanawa diri ningon wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan. Katubang 5 ka pan, 2 ka isda nakapakaon og 5,000 kapin ka mga tao. Nabusog yun sila. Unya, nasubrahan pagyog 12 kabukag. Nakasabot mo ana. Kung makasabot lang ta ana, mawagtang gid atong tanan kahadlok. Nga naman, ang tag-iya sa pan nga 5 ka buok, ang iyang gibuhat, gihatag niya tanan ngadto sa Ginoo, ngadto ni Hesus. Wa na hinahibili niya. Unsa may nahitabo? Kadtong iyang gihatag ni Hesus nga 5 ka buok pan ug 2 ka buok isda, nakapakaon sa 5,000 kapin ka mga tao, nabusog pagid sila. Nya siya gitagaan siya, naapil siya kabusog, kay kaon man sad siya. Unya giulian siya og 12 na kabukag. Unsa may meaning ana? Nga kung unsay atong ihatag ngadto gihigugmas Ginoo o ngadto sa simbahan, ibalik nas Ginoo nato og sobra gatusan kapilo. O man mo malipay? O mo nitoo? Kana ang nitoo manindog ta, ang wa mo too manguli na lang tingali. Mga igsoon, pangayoon nato sa atong langitnong Amahan ang kaligon sa pagtuo aron masaligon kitang moingon, Amahan, ikaw ang among kusog. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mopakitag halawom nga pagtuo sa Dios atong Amahan nga nagiya sa mga hitabo sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga mutubo kita diha sa atong pagtuo, sa ingon magmasaligon kita sa unsay atong gilauman ug makapaniguro sa mga butang nga dili nato makita, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga kadtong nahisalaag sa kinabuhi, luwas nga makatultol sa pagpauli, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang Ginoo mutanyag og kaayuhan ngadto sa mga masakiton ug maglig-on ni adtong nawad-an na sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga si halang diyong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagyanila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam hangtod sa hangtod, sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios, nga kanunay nilang gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among kusog. Makagagahom ug mahigugmaong Amahan,
Dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingasi. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga buhay abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkan asing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tagmugna sa tinuod nga debosyon sa panagdait, nangamuyo kami nga imong itugot, nga among simbahon ingon sa angay ang imong kahalangdon pinaagi niining misteryo, ug daniha kami sa dugang nga pagpakighiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan, ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasabahan, ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingarian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Magampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog, tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo, ug tabangi kami sa pagpaningkamot sa pagdangat sa kinabuhing way katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gugma. Nya ug ato ning gamiton kanunay mawa ang atong mga kahadlok ug kabalaka. Unsaon paggamit? Magsige lang gitag panghatag. Way paghuna-huna ug unsay mobalik. Nganuman kay automatic gid na nga mobalik nato. Ay nila naghuna-hunaa. Atong padayon na paliton atong mga slots, niya padayon sad mo o support sa akong YouTube channel. Aw ato man kay ako ra man sa ning gamiton dinhi sa atong parokya kaning Padre Siano Ubod. Timan-an na ninyo ha nga wala ko'y TikTok, wala ko'y Reel, wala gani ko'y Facebook, kanira yung YouTube ang Padre Siano. Na 282,000 na ni ka subscribers. Nya kung arimos Facebook, ang atong Facebook mao ang
Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mao ni ang ato sang official. Kanang daghan kay diha nga mga reels, mga TikTok, mga uban pa diha. Dili kayo na kasaligan ang tanan, pero nasa mga buutan diha. Bisag nagdapan na sa kungan or sa akong naong. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.